Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, nining atong santos nga misa karon, padayon tang magampo sa Ginoo sa mga grasya alang sa kalinaw sa panagsinabtanay labi na gyud ang paghinulsol sa mga sala. Nga aton tang mga leaders mosentro unta sa pagbiya sa sala, dili lang ang pagpahimulos sa mga kaayuhan dinhis kalibutan, kung dili dadon gyud ang katawhan ngadto sa kasantos sa kinabuhi. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagantos pod sa mga sala ug epekto sa sala, hatagan unta og panalipod sa Ginoo ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mibiya ang mga tawo ug miadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham kanila aron pagpagikan, ug nagkanayon ang Ginoo, dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako ug gamhanang nasod, ug ang tanan nga nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa akong pagpanalangin kaniya. Gipili ko siya aron suguon niya ang iyang mga anak ug ang iyang umaabot nga panimalay sa pagtuman sa akong mga sugo, pinaagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Ug buhaton ko kaniya ang tanan nga akong gisaad. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto, laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala.
dili mo kana mabuhat. Kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuo kalibutan, kinahanglan magbuhat sa angay gayod. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag akog kalim-an katawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tawo lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan ug 5 katawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag akog kapatan og 5 katawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra katawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan katawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit 3 lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako 3 katawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kauhaan katawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kauhaan katawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay na pulo ang imong makaplagan, unsay mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko siya laglagon kung adunay na pulo. Human siya makigsulti kang Abraham, mibiya ang Ginoo ug mipauli si Abraham. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayka ang Ginoo kalagko, tibuo kong kaugalingon, dayka ang iyang balaan nga ngalan. Dayka ang Ginoo kalagko, og ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gipurong-purungan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy.
Ang Ginoo maayo ug maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo, dili siya kanunay nga mga saba, ni masuko siya sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ang taong Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Og may laing tinun-an nga miingon, Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod kanako og pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kasagaran gyud kon kanabitang mag-counseling ko, nya labi na gyud og conflict sa banag asawa. Nya moingon dayon ko, kanang sala sa imong bana or sa imong asawa, pasayloa lang na. Nya moingon dayon og tubag, ako lang paningkamutan pader. Dili lang gyud madali, ako lang hinay-hinayon. Unsa man na, sakto na ang pagkatubaga. Di pagid nako sa Hinoon kaya karon pader, pero naa naman na sa akong hunahuna, ako lang hinay-hinayan pagpaningkamot. Sakto dili. Murag sakto. Pero dili gyud. Ang gusto des Ginoo aura mismo or ora mismo. Karon gyudayon. Muna pag-ingon gyud aning tao nga mukuyog niya, mukuyog ko nimo bisag asa ka. Ingon des Jesus, sure? Ako ra ba? Wa ko'y kapahulayanan. May pang mga milo, kay naapay taguanan nga lungag or sag,
may pang mga langgam kay naay sag nga ilang paulian. Pero ako, wa gid ni siguro. Pasabot, naghimo ang Ginoo sa iyang misyon, wa mag-agad kung doon na ba siya'y balay, doon na ba'y taong mudawat niya, naabay lugar nga iyang tawgon o iyang pinuyanan. Usahay kita, ingnon tang alagad sa simbahan, maingon dayon ta, o mualagad ko pero ako usa ning ipahilo na akong pamilya. Ya, once gani nga okay na ni, asag di lang, naaraman gina ang pag-alagad sa simbahan. Nindot no, kamorong nag-alagad din labi na mo mga lektor o salmista, unsa man ni alagad mo tungod kay wa na mo'y obligasyon sa eskwela sa sana pamilya. Oh, mga buangon mo. Muna kasagaran nga tos gawas nasod, dili ni ang pag-ingon lang sa pagtamay ba, pero reality ni siya. Nga ang kasagarang mo serve og simbahan kana ra gyung mga retired na mga 70, 60 kapin, kay kining working class nila dito, busy kay trabaho, why time para usas pag-alagad sa simbahan. Nya usahay sad mga bata, inigabot ana mga 14 years old nga nisugod na sad sila og himos ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot, amawa na sad na sa simbahan. Mura bitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato. Unya kay gasalig man nato ato usa siyang atubangon. Nya once gani nga ma-secure na halad sa tas Ginoo. Mga igsoon, ang tinuod gidi ay ang kalibutan nagsalig sa Ginoo. Apil na ta. Mao na unahon nato ang Ginoo. Kay kung dili nato unahon ang Ginoo, ari kita siyawa padong. Motong panahon ni Abraham sa Sodom and Gomorrah. Si Abraham nihangyo sa Ginoo, Lord, unsa may mahitabo sa dako kayong syudad? Imo bagyong sunogon? Kung naa dihay 50 kabuok nga buutan nga nagtuman sa imong sugo, imo ba diyang sunogon ang tibuok syudad? Ingong Ginoo, di nako sunogon tungod sa 50 kabuok. Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan. Masave niya ang dako daghang katawhan. Yan, sigig bargain si Abraham. Hangtod ni ingon nagis Abraham, last na lang gini Lord, kung naay napo na lang kabuok ang motuo nimo, imo bang sunogon? Ingon Ginoo, dili nako sunogon. Basta naay napo kabuok, sunan kana kadako diay mahimo sa tao. Mo na ningon si Jesus, biyain ang imong amahan nga namatay, ikaw sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao. Luwason na nimo nga patay naman na usara sad na kabuok, pero sa imong pagsangyaw tibuok kalibutan, at least usa ka syudad ang imong masalbar nga dili mamatay dito sa impierno, kaysa magsigi kag hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inhibilin. Kana ray imo yung tan-awon kanugon sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako. Muna ang Ginoo agato siyang sundon, daghan kay mahitabong nindot sa atong kinabuhi. Dinis atong parokya nisunod magitag ning kamot matag sunod sa Ginoo, kanang inyo mga donasyon, kanang inyo mga kolektang gihog diha sa atong mga pamisa, ato man ginang gigamit para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga projects, para sa atong mga kalihukan. Tanawa ra gud og unsay nahitabo ron sa atong parokya. Nya dili ra sa atong parokya ni apil pagyud taghatag ngadto sa panginahanglan sa Archdiocese. Apil na sad ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato gyapong napaambitan. Nganuan tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon. Mao nang diri say usa niingon, Lord, mosunod ko nimo pero muuli sa kusamo.
Kay mananghid ko, bisan gani pagpananghid, di mo sugot ang Ginoo. Namin siya, ayaw na. Ako nagoy imong gisunod. Mananghid pa dyo ka dito nga, binuhat raman na ako. Ako mo'y sunda. Nindota, no? Ngilig nga imong tupad. Yung na mananghid pa ka sa imong bana, aron mo kuyog kang father. Yung na ko, no? Mapatian kita sa bana, aning kalakiha. Mao na siya rato nang una-unaon, kung imo nang gibuhat tungod sa Ginoo, ayaw nagpananghid. Meaning, sa pagbuhat nato sa sugo sa Ginoo, dili na ta maghuna-huna, unsay isulti nato sa mga tao. Padayog buhat. Muna dinhi, kining atong giingon nga ang Ginoo maayo og maluluyon, mag-agad rasad ni nato kung maayo ta ngadtos Ginoo ug maluluyon sad sa atong isig katao. Pero kita ra gyud magpaluoy-luoy, kita ra gyud mo'y murag maniguro sa atong kaugalingon, ang Ginoo sad dili sad maayo, dili sad maluluyon nato. Kinahanglan kita mo buhat ngadto sa atong isig katao sa mga buhat sa Ginoo. Muna manghinaot ta nga ang ato untang paningkamot matag adlaw, labi na gid sa atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan, magbuhat unta sila, dili magsigig hunahuna nga susunod tuig eleksyon na sad, 2028 eleksyon na sad, kinahanglan mamundo ko karon. Ayaw ana, mga leaders. Trabaho mo maayo, unsay ikahatag ninyo sa atong nasod. Ang Ginoo maura sa imo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon. Tanawa karon unsay nahitabo. Ang mga dinaog-daog kasagaran maoy nidaog atong midterm elections. Ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunuhay in terms of kwarta, in terms of gahom and influensya ng apildi. Dili na ingon nga final na. Doon na pa'y laing challenge sa mga nidaog. Ang challenge, andam ba mong musunod sa pagkamaayo o sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Di gani mo mubuhat ana, igo ramos pagdaog, nya lipay na kay mong nidaog mo, malusno rasad mo, mura og Sodom and Gomorrah. Masunog ramo, mawagtang sad mo spasing. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, dad-o nato ang ato mga panginahanglan ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan. Muingon kita, Amahan, liguna kami sa imong grasya. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga ang mga namunuan sa simbahan ug ang tanan nga kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, mulahutay diha sa ilang panaad sa pagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga matag adlaw, mabag-o ang atong Kristohanong katilingban, pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios, nga nagtawag kanato ngadto sa mas maayong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga sila nga nawad-ag paglaom tungod sa atong mga kasaypanan, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo, kanunay nagauban kanato ug nagtabang kanato sa pagdala sa atong mga palasunon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga sila nga naluya tungod sa mga balatian, makasalig sa paghupay sa Dios, pinaagi sa maumumahong pagsuporta sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami sa imong grasya.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-ona kami sa imong grasya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-ona kami sa imong grasya. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Hesus makasulod sa balaang presensya sa Dios hangtod sa hangtod didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-ona kami sa imong grasya. Dios nga among amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga na sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo, ang imong gingharian, matuman ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita, o Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usa sa mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Dios nong kaluoy. Nya mahitabo rani kung kita dili gyud maglangan-langan sa pagsunod sa Ginoo, pinaagi sa ato usab nga pagbuhat og mga maayong buhat og kaluoy ngadto sa uban. Padayon mo sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang yun mo view, like, share, ani, niya subscribe. Aron daghan patag maabot sa atong mga pamalandong, mapaambita nato, tibok kalibutan. Niya makahatag sa tagamayng income sa ato dinhing parokya para sa atong charitable expenses. Niya ang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Maglikay tas mga scammers ato lang yung sundon kining atong official nga platforms. Nya padayong tagpalit aning atong CTUMM para sa atong pagpadayong tukod og mga balay, ubay-ubay pa maning mga balay atong tukuronon. Nya ato laning tingbon og pahibalo og paghimog sa mari sa ato niyang pagkwintada og pila na inyong nahatag. Tag 100 pesos gihapon ang atong slot sa CTUMM. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos na mula